Juan Kapitulo 18. Human si Jesus makaampo ni ini, milakaw siya kuyog sa iyang mga tinunan, umitabok sa sapa sa Kidron. Ni atong dapita may usa ka tanaman, ug misulod ni ini si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Si Judas ang nagbudhi kaniya. Nakatultol ni ining dapita kay si Jesus ug ang iyang mga tinunan mag-adtuan man dito. Busa, miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa mga sundalo o pipila ka gwardiya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pari o sa mga pariseo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol o mga sulo. Nasayod si Jesus sa tanan nga mahitabo kaniya. Busa, itagbo siya kanila umig. Kinsa inyong ipangitan? Sila mitubag. Si Jesus na taga Nazaret. Ako. Siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog dito uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, ako, misibog sila o nangatumba. O gipangutan na sila pag-usab ni Jesus. Kinsa inyong gipangita? Si Jesus nga taga Nazaret. Sila mitubag. Ginan ko na kamo na ako si Jesus. Kung ako'y inyong gipangita, ayaw ninyo hilabti kining uban, ningon siya. Gisulti niya kini, aron matuman ang iyang ingon. Abahan, walay usa kanila nga mawala ni adtong tanan nga imong gihatag kanako. Unya, si Simon Pedro nga may espada, nilanit ni ini o gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari. Ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Marko ang ngalan sa ulipon, miingon si Jesus. Ang Pedro, isakob ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ka imnon? Dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan? Unya, gidakop si Jesus sa mga sundalo, uban sa ilang kapitan, ug sa mga gwardiyang Hudyo. Ug siya, gigapos nila, ug gidala una ngadto kang Anas. Ug gidala una ngadto kang Anas, ug ugangan ni Caiphas nga mao ang pangulong pari ni atong kuiga. Si Caiphas mao ang nagtambag sa mga Hudyo nga mas maayo nga usa ra ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro ug laing tinun-an, misunod kang Jesus. Ang maong tinun-an kaila sa pangulong pari. Busa, nipuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugkaran sa balay sa pangulong pari. Nagpabilin si Pedro dito sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tinun-an na kaila sa pangulong pari. Umisulti sa babay nga dito sa ganghaan, ugon niya, gidala niya si Pedro nga sa susunod. Ang babay nga dito sa ganghaan, miingon kang Pedro, dito ba usa ka man sa mga tinun-an ni Anang Tawhana? Dili, uy, nitubang si Pedro. Tugnaw ka tong panahuna, busa ang mga sulubuon o mga gwardya, naghaling o palayo, ginamit ang uling, kung nagdangdang sila na nagbarog libot ni ini. Miduol si Pedro, ug mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya, gipangutana si Jesus sa pangulong pari, mahitungod sa iyang mga tinuan ug sa iyang pagpulunan. Si Jesus mitubag, nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo, gibuhat ko sulod sa mga sinaguga o sa templo. Wala ako gisulti sa tago. Busa, nganong nangutana ka man? Kanako. Maoy pangutan ang mga taong nakadungog kanako kay nasayod sila sa akong gisulti. Sa pagsulti ni Jesus na ini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardiya o giingnan. Nganong nakaako kapag
sultig ingon ni ini sa pangulong pares. Si Jesus mitubag kanya, "Kun may sayop ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan na ani adini. Apan kung husto ako, nganong gisagpa mo man ako?" Kunya, gigapos gihapon ni padala siya ni Anas ngadto kang Kaypas ang pangulong pare. Yatong higayuna, nagpindo gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa, ang uban ningon kaniya, "Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni Anang Kauhana?" Apan nilimod si Pedro, "Dili uy," ningon siya. Unya, usa sa mga ulipon sa pangulong pare, pariente sa tao, kansang dalunggan giputol ni Pedro, nangutana, "Dili ka ba ang akong nakit-an uban kaniya dito sa tanaman?" Ug si Pedro miingon na usab, "Dili!" Ug diha-diha may mitukturaog nga manok. Unya, gikan sa balay ni Kaypas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. "Sayo kadto sa buntag ang mga Hudiyo wala musulod sa palasyo, kay dili sila buod mulapas sa balaod sa ilang tinuuhan bahin sa paglinis aron makakaon sila sa panihapon sa pangilin sa pagsaylo." Busa, nibula si Pilato ug nangutana kanila, "Unsa may inyong sumbong batok ni ining tawhana?" Sila mitubag, "Dili unta namo siya dadun nganhi kanimo kung wala pa siya makasala." Ug si Pilato miingon kaniya, "Dad-an ninyo siya ug hukmi sumala sa inyong balaod." Among Hudiyo mitubag, "Wala itugot kanamo ang pagpatay ng tao. Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghiskot unsang paagi ha mamatay siya." Unya mibalik sa Pilato pagsulod sa palasyo kung gitawag niya si Jesus o gipangutana, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo?" Si Jesus mitubag, "Imo ra ba gayud kining pangutana o isultihan ka ba hinungod sa uban na ituod ka na?" Si Pilato mitubag, "Hudiyo bagod ako, ang imong kaugaling katawhan ug ang mga kadaguan sa mga pare ang nagtugyan kanimo nga rikanako. Unsa ba imong nabuhat?" Si Jesus mitubag, "Ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutan. Kung ang akong gingharian iya pan ining kalibutan, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutan." Tungod ni ini nangutana si Pilato kaniya, "Hari ka ba di ay?" Si Jesus mitubag, "Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod ni ini natawo ug nganhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako." "Kay unsa bay kamatuoran?" nangutana si Pilato kaniya. Unya mibalik pagkuha si Pilato ug miingon sa mga Hudiyo, "Wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Gusto ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudiyo?" Sila misinggit pagtubag kanya, "Dili siya. Si Barabas may among gusto. Si Barabas usak patulisan." Juan Kapitulo 18.